Mga yamyam kini alang sa mabugnaw nga panahon. Mga balasahon kini gikan pa sa atong mga katigulangan nga atong gipaambit sa atong mga kabatan-unan. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Uyamot maluluyon nga kapalaran. Ang manag-uyab managtiayon imong panabangan nga dili matintal ni ining panahon nga ulan-ulan aron ang ilang anak dili madugangan ug ang ilang mga uyab dili mabuntisan. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Kung ulan-ulan, ayaw batasan na nga magdulog-dulog na lang. Kay diha gud ta makuyawan. Kay ang mga lalaki ra ba, basta mabugnawon, dayong pangita o bangag nga kasuksukan. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Inigmata sa kabuntagon, likayi ang pagbag-id-bag-id ug tanday-tanday ni Dudong. Kay kana usa sa mga sinyales nga gasakit na pod ang iyaha nga puson ug aduna siyay ganahan nga pagawson. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Kamong mga inday, paghinay-hinay, inigmokablit si Dudong, anam pod og likay, kay kanang ilang gabitay, kusog kaayo ng manungay. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Kamong mga lalaki, ayaw pod mo og pasulabi, ang tumang kainit sa lawas, pugni. Hikap-hikap lang usa, ayaw diritso ag pusa. Kay kuyaw kaayo ang resulta sa pitla. Lisod ra ba kaayo rong panahona? Wala tay mga kwarta kay wala tay pangita. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Mga inday, ang inyong mga hinigugma og mahimo kurala og dili madala gapusa, basta gani ting ulula na. Kay ang mabugnaw nga panahon, ampay kana sa mga bigaon ug maura bagyud na ang weakness ni Junjun. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Sa mga bigaon nga naminaw karon, maluoy pod mo intawon. Kung aduna mo'y tripingan, hangyo lang, kanang lang mga single ug walay kabilinggan. Ayaw tawon mo padala sa panahon nga ulan-ulan, nga hasta na ay uyab, hasta na ay bana, inyong patulan. Kay kanaarabang mga lalaki, dili makadili, basta makitag liki. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Kamong mga manok nga galong kaayo, kung dili mumuhilom, pang ihawon tamo. Kining mga lalaki ra ba, hilig kaayo magpaursa, basta ting ulula na. Kay lami kuno ang panahon nga ting ululan, kay naadiha ang gana. Magpaanod kuno sila sa ilang lana, aron mabag-o ang dagon nga ilang gidala-dala. Maong ikaw inday, iandam ang sumpa aron sa iyang lana makalikay ka. Kay ug maigan ka ni ana, siyam kabulan ang imong pag-antuson, usa mugawas ang bata. Ang atong tubag, gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Rain, rain, go away, come back on another day. Ang managtiayon, ang manag-uyab, panalip di intawon sa mga bigaon nga gaatang rapirmi, murag mga halas nga kapaakon. Aron walay relasyon nga maguba tungod sa ulan-ulan,
nga nagdaladala og biga puryagaba ang atong tubag gasinaw na pod ang ulo ni Junjun. Din hinahuman og natiklop ang tabil sa atong mga yamyam. Ako sab i-shout out ang akong mga suod nga higala nga mga vloggers. Let us support our local YouTubers. You can check their YouTube channel. Miss Scarlett Lahot from Dumaguete City. Don Paulos Vlog from Pamplona. Amero Fino from Dumaguete. And ka-friendship Jeff Reven. Daghan kaayong salamat sa pagpaminaw sa atong mga yam-yam. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Ma'am Ellie. And don't forget to click the bell button so that you will be notified every time I will post my new video. Daghang salamat.